Naguba na yun ang sapa. Ang yuta, gilaktora sa sapa. Sila minoo ako. Ano mo? Kinumdum kaning lugar sa una. Gamay pa ko. Yes, nanay, tuhaag, himughat, ano? Ganang lasang-lasangan eh. Ang katong laong ka dyan, mabaw na. Laong ka po? Kunya, kamu Dato ka sandayong kahuan? Asa man mo agi? tuwas So, baday. ang tusuligan. Ligan. Sila ba, tatay ng trabaho sa balay, buwan ko sa una. Kung dito mo menang. Tatay ato.